Mga kaigsunan, maayong adlaw kaninyong tanan. Naatay tubago no, bago lang ning nahitabo diin kini si alias Tell the World, gi-interview niya si Alfie Haba. Ang hinungdan ani sa pag-interview aron nato ipakita sa mga CFD ang mga tubag ni Alfie Haba. So atong paminawon og unsay iyahang mga interview ngadto kang Alfie Haba niya. Kuman po ni din marug balik to Santiago 23 mas din. December 2024, April po akong pisulot. Okay, Marso. Katong higayon, ang ilan ang ipasumangil dagan kay mga records. Dagan kay ingon ko, ano man lagi kanang inyong mga issue sa kuwang anong hangtod karon mo kapaylo kaso. Matod pa niya ngano kunong wala daw siya na pailan og kaso. Ang tubag ana ni Father Datoy tungod gigikaloy-an kaniya. In spite sa imong mga nahimo sa ilahang simbahan, sa ilahang parokya, in spite sa mga nahimo nimo gikaluy-an gyapon ka ni Father Datoy, ay nakatingala nganong wala ka paili og kaso. O atoy padayon ang video ni gihimo ni Tell the World. Tinuod man ka ninyo ipag-issue sa ko. Kanilang gubaon lang nila ang imo ang pagkatao kay gikan ka sa Roman Catholic nibalin ka sa Seventh Adventist unya nangita sila og mga rason nga masalbar nila ang ilang simbahan nga imong gibiyahan. Kay matod pa niya nga gibutang-butangan kuno siya tungod sa rason nga gibiyahan niyang simbahang Katoliko. Ay paminawon nato unsay ika-comment sa iyahan ni Father Datoy. Ano ato paminawon na? Ang kuan gid diha nga kuan gid siya nagpasakit na si tao. Kana gid siya. Basin wala na niya kuan ba ang iyang pagpanigbas bitaw sa kong driver. Hindi na to normal. Oo, di na disungkit. Matod pa ni Father Datoy kini si Alfie Haba manakit na kuno og tawo. Manakit na og tawo. Tungod sa pagpanakit ni og tawo sa iyang pagpanigbas ni sa driver ni Father Datoy, kuanto kanang pinabatosay bitaw, batosay kanang gibali, di ba? Ang espada ni Batosay pinabali man, no? Ang blade na sa likod niya, ang katong yang paiko sa tao kay kuanto kanang ang tawag ato is kanang reverse type blade tong kang Batosay. Kang gihimo ni Alfie Haba matud pa is pinabali ang pagkatigbas. So manakit na siya og tawo. Manakit na siya og tawo. Moingon ni Father Datoy. Na to, na-blatter ba si Kuan? Ingon siya nga, kung tinuod pa to, nganong wala man ko gipailan og kaso, ana si Alfie Haba. Kanang inyong mga issue sa kuwang anong hangtod karon mo kapaylo kaso. Pero na-record ang barangay kay na-blatter man siya. Kung balikan tong pitsaha nga iyang initan ang driver ni Father Datoy, na dito ang record. So ang blatter, ebidensya ang blatter nga nanakit gid siya tawo. Di na butang-butang. Tinuod na. Aminaw na to si Father Datoy. Uban mi dito og mga 4 years dato lang miagi nga bulan to. Ug unya daghan na kaayo nga daghan kay iyang maaway nga mga tao sa parokya. Nga tiyaw mo na ay problem sa behavior pud si Alfie Haba. Daghan ng tao sa parokya ang iyang mga nakaaway. Na gani ka ng lagyo kayo nga kuan nga mga gikas chapels na iyang kasab-an nga kanang mo nag-andam sa kuan mangaon man day mo dinhi mo nagsabadaan murag naghawod-hawod murag inana na kay dito magid siya gibilin gid nako sa kanang naada sa tigluto cook raman siya dito tigluto tigluto at the same time apologetic. So nung nahitabo nga murabag daghan na kayo, dili isa duha ka bisis daghan na kayo ang yango sa mga tao. Wa man gid may mag-away. Ang ako lang kay daghan na kayo ba. Sumuto ang Parish Council ni decide gid sila nga murabag toxic na kayo ang iyang life sa community ba. Toxic na kayo iyang life sa community. Walang ayaw may patuuha in tawo na nimo ang pagbalik sa SDA nga tungod na sa doktrina, oy. Di na mo, ay may ka ng patuuhaan na. Ang reason, natangtang ka,
tungod kay toxic na kayo imuhang life sa community. Dili na ako istorya, dili na butang-butang. Interview na ako na sa pari nga gahandol sa imuha. Ato'y padayon. So, usag gid na nga nakuanan nako nga mopasakit na siya. Pasakit na siya ipasakitan. O ang akong driver iya itigbas na niya ba. So, gisumbong na siya sa barangay, i-blatter siya sa barangay sa akong driver kay dili mo na maayo kay inyuman naman na siya. So dito ako decide ndayon ko nga sa Parish Council nga kuha na lang ato na lang siyang ipahawa kay maulawan ta. Tiyan mo na, gipahawa siya. Gipa-blatter siya sa barangay. Ang blatter sa barangay, ebidensya to nga tinuod ang gi-issue sa iya, ha? Di niya na pwede ma-deny. Ebidensya na blatter siya. Dili na pampersonal alpihaba. Kani siya, response na muna sa giingon nimo nga pagbalik nimo sa SDA tungod sa doktrina. Kay mo kanang imong mga reels nga gipang-upload nga mga reels nga mo gamit kag libro katoliko style na sa INC putol-putolon og basa o niya i-explain out of context. Usa dili ko mutuo nga ang imuhang pagbalin sa SDA is na tungod sa doktrina. Og ilara gamit kag mga librong katoliko out of context man nimo basahon nimo kan imong kato pala pagbasa nimo sa katong libro nga si Apostol Pedro daw kuno ang unang Santo Papa. Unya kay ilahang libro nagsulti man nga ang Santo Papa magmisa sa Batikan. Naa ba day Pedro nga nagmisa sa Batikan? O di siya Santo Papa. O di na mao non sequitur naman pud na. Fallacy of non sequitur naman pud na imong gihimo nimo. Tiyan mo na pagbalik nimo isde nag-asta fallacy nila nakuha na pud nimo balik. Ngayon mo kung patuuhon nga ning balik as day tong doktrina, ila tinuoy. Ay mo patuuhan na ay reason magbalik nimo. Ang reason ato maminot padadatoy. Unya kung gipailan pa ko nila og kaso o kung tinuod pa nila mga isyu sa kuha, ila kung gipailan og kaso, tinuod ang isyu na blatter balik ka sa barangay. Ebidensya to nga na blatter ka sa barangay, tinuod ang isyu. Ang blatter mismo ang ebidensya nga tinuod ang issue sa imuha. Pero pagta ng nga makapailig kaso. Ato uminahon si Padre Datoy. Pero wala niya gipada ko pag pulis. Wala pod kay ang akong driver murag di na gusto samok ba. Pero na blatter siya sa barangay. Na dito na iyang sama dinhi. Sumuto nga wa man gid nag-away pero gignan kan lang nga Parish Council nga para dili ko makaistorya niya dautan, kamo na lang mo atubang niya. So, gilugayan siya, o ingon siya nga, 1 week lang kay akong hipuson akong mga butang. So, 1 week na siya. So, moto nga nihawa na gid siya dayon. Nihawa na gid siya dayon. Unsay na siya paghawa niya? Kay nahimo siyang negative dito sa parokya nga diin siya uban-ubanan ni Padre. Dili tinuod ng kuan kanang ingong ning balik sa SDA tungod doktrina na imo jud gitiming mo jud nimo kita man nimo nga ni balik si Denmar Santiago na po koy rason nga mobalik pug ko di ba mo pa imo hang gi karga pud nimo pero before ka ni balik sa SDA daghan na kag issue dito sa parokya. Even before katong sa tong lugar atong kuan si Padre Datoy Primero nga kuan pud ka na po kay issue sa principal. Di ta magisgot ana kay layo naman kay na sa main issue nga nung nihawa ka. Ang pagkahawa gyud nimo sa Katoliko nga nag-SDA kag balik, mo gyud ang hinungdan. Dili gid mo pwede irason, sa kuan sa pinaagi sa live anang Tell the World, no? Anang Tell the World nga kuan kanang Facebook page, dili mo pwede irason nga ang paghawa nimo tungod sa doktrina. Dili na mao. Kay kuan gyud na kay issue. Wala ko na personal sa imuha. Ang amo lang ana is
ibasura lang nako ang imuhang palutaw nga conversion story kunuhay. Basurahon ako na, no? Ang imuhang conversion story kunuhay. Kay di yun na mo ay nahitabo. Ang kamatuoran alfihaba kinahanglang yung ipagawas. Kinahanglang yung ipagawas. Ug maunay kamatuoran nga nahitabo. Dili na manggawas ng mga isyo kung wala kay gihimo. Ikaduha, ang pagka-blatter ni mos barangay mo'y ebidensya nga ang isyo sa imuha tinuod yun. Muna akong tubag sa video interview ni Tell the World ngadto kang alpihaba. Intention man ninyo nga inyo ang ano ng safety, di ba? Inyohang ano sa inyo ang gihimo nga conversion story. So, ang ako po dani is pagribat sa conversion story ang gihimo ni alpihaba. Okay? Salamat and bye-bye.